Patay ka ba? Oh, sila, pre. Pagkadam ni na ako diri ay. Grabe nang taga. Oy, pungabay. Bay, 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 bay. Good morning. Oy, good morning. Ya, unsa may lingaw na to diri karon? Amang gani niya abot ka. Matay, Ikaw ra man gatuhat lagi. gikan Dahil yun. Patay gikab ko sa trabaho na ako, mga abay oy. Kami po di kami magdaro. Lagi may tagay rin. Uy, tagay. Suko ko sa akong misis. Tay, problema na to rom. Watay tuba. Way kwarta. Di kwarta sus, wa gid kay bursa, wa gid kay kwarta. May pagmanangko ta. Kay ako ni ang gamay puno di po ni kasigo pug tuba. Nya, saon man na. Bay, kay layo mo kay tindahan diri. Mao lagi. Oh, naay naay sanggutan din niya. Una abi tay sanggutan. Oh, katuod ko, katuod. Katuod ka Asa bay. man dapit? Asa man dapit? Kanang tuyok, tuyok nimo da tuyok. Nayo sa ka na duha ka punuan da. Unya, way tagiyan eh. Nakaw na siya. Natay sunda. Aw, amayo ani usay mga to, aw, napoy magbantay. Unay magbantay. Bantay, bantay. Oy, kay bantay. Ako'y magbantay. Sabay saka. Kisay magsaka. Ikaw sa ka ba ikaw? Ikaw. Ikaw isa ka. Ikaw saka, ikaw saka. Bantay. Ikaw may gamay-gamay di mo Sige, tara. Oh, sige. Magbantay namin din. Galon rin. Mana ron? Oh. Sige. Sige, sige, bantay niya. Ako baya na oy. Ako baya. Dai ni. Sus, gabay ram ligsud. Sus. Tuba jud, tuba. Kana bay, kay may na. Tuba jud. Ayuha, ayuha kay. Wa pa dagdag iyo. Uy, saba diha. Uy, ay sig saba. Ni. Karong bay tigmahog ka bay. Hinay lang. Matay ka dugay nila. Asa ka to sila nagkuhag tuba? Naaraman unta sa doon. Grabe po ni kadugay. Sudah jadi ngok eh berkata tuba. Kumay naman ako. Kung magsaba ila inom ko. Miss. Ini demuk sud. Ini awas lah. Is kayak ini. Nah. Sini. Bus ini. Betul ndak baik kay. Loh. Betul na bay. Wa sila kita. Ini ba? Go. Balik ni. Ilinis na. Ya. Sino na kumibit ini? Pero ni. Pero mga bay. Oh, sige, sige, sige. Tara, wata ko na. Puro bay. Tata, ilan na ba? Puro bay kinusap sa iya bay. Wala man. Ah, dako na. Uy, kalamit yung tubaan ko. Bay. Tayo ni Ron. Ah. Uy, bakit? Ba't ako? Ba? Ba't ako? Uy, uy, uy. Oh, talaga yun, talaga yun. Ra. Ni tuba. Dira bay oh. Sus, gamay ra gid oy. Hapit tigit dito. Unya, sakto ba ka ng tuba na murag langaw ba man siguro. Mamita pa ta sunod na ron. Kung asa ni ron. Murot ni. Ngita ta lain. Unya ba? Sakto ba ka ng tuba nga? Dugay, pud mo tos gamay ra inyong gida. Nakay na lang taon. Lubay Tao. na ka. Dugi mi tago ko dito. Oh, may no na ato lang. Oh, sige. Kung baso kay to ni Tagayog eh. Eh. Kamo kamo lay kuha kay hay mo kaayo hay sa mo kaayo kamo lay kuha. Oh, sige. Do. Kuha baso Bay, baso bay, sige, baso diri ron. Kon. Kuy, na ba kay baso gihugasan ba kana kung baso diri karon? Baso diri karon kay ni. Gasan ko tong tatay diri ang baso ka. Ting baso. Baso diri tay. Bungira. Hugasan mo. Ah, diri tay. O tara bay. Tara bay. Ginabay wa na ilaing baso dito. Unsa man na magkapit ha? Okay ra ni bay kay gamay ra atong tagayon nun. Wait, ah, di. Oh, sige. Tani. Ako ni bay. Oh, imo na bay. Pamilin po ba? Ay, pudag na po. Gagugag may lang po kay madugay ta. Manguli na ba bay hapon na. Nya ako po ni. Oh, imo na kay Mura ito nagkapian. Sige lang kay okay ra na siya. Nya wa tay Mura ka nagkape ba? sumsuman diha. Ah, lami as tuba ba eh. Bay. Labi na ginawat eh. Labi na ginawat bay. Nagin sa man. Ako ni bay kay ako nagbantay. Bay siya bay. Liguro ta kay mangita. Lami yan, Nangita akong asawa. Ginawat eh. Bay. Sige bay kay. Tuba. Lami gan. Eh, balingkura ta bay bay. Lingkod. Kapoy kay sige. A few moments later. Walay bay, walay tagay bay. Tagay na, tagay. Bay. Wa na jud tay tuba ni bay. Bug raman tani. Ano na pwede mo dito bay? Tungo nga bay. Anya, ha, wa naman tay tuba. Walay tani bay. Ulit na ni. Ano na lang mo.